So mo to ng manok, Bin. Tuba atong kagutom ni kuya. Piso pa man na Ben. Kalami ang piso. Humo kayo. Bitaw po no. Sa may gaya na to. Tara na. Nagkuwag tamak noy. Ano nga nagsinilas man may. Nalibaan ninyo sundog sa kwa ba? Nagsundog ba ito sa mga kawatan? Hindi na mao. Kung sa di ay. Huwag sa nilas pa. Kita to kuya. So mo to ng manok, Bin. Tuba atong kagutom ni kuya. Piso pa man na Ben. Kalami ang piso. Humo kayo. Bitaw po no. Sa may gaya na to. Tara na. Asa. Nga naman po, Bin. Matay mo dagan na po ng manok ron. Nahilaw mo kay bugo kay mo. Kami ba ibuguan ni Ron? Ikaw, kami na ka sa mga ba? Katanaon sa nato ba? Wala ba makakita? Tama ba ito, no? Ikaw ba, bugo yung ka ba? Ako ba nagbugo? Pare kitang duwa, no? Mas bugo ka, kawakan dito o dayon. Hinaya yung tingog ba kay mga awat yata? Ay, tama! Banaan nino, oy! Mga ta dili. Kasabay na nun ta. Ikaw, manggod, banak ka. Tara. Nagkuwag tamak noy. Ano nga, nagsinilas man may. Nalibaan ninyo sundog sa kwa ba? Nagsundog ba ito sa mga kawatan? Hindi na mao. Kung sa di ay. Huwag sa nilas pa. Buluka, gini mo eh. Taro nga, pare ba tayo sa nilas? Tara, gugura! Hala, nila nga batog manok. Sumbong na mas tagiya. Punta lang sa kuha. Dati nga sa wifi oy. Hindi po ka di ba? Hindi kang wifi. Tani oy sige rex slow connection no. Kuya, nangawas yung manok. Ha? Ano ka to manok? Pantel. Sige po kagdula po. Utanan ni. Ha? Iglasa, tumanok ka to eh. Ganinong pisok naman yun. Hanga kayo no, kay piso manggod. Galawgaw, ikaw na tag-iyaya. Oh, ako'y tagiya sa kawaton untaan nyo nga manok. Nagdala-dala pa mong bata ha? Ano yung suguya? Si ako, kanao. Ha? Kaniyo? Kamong duha, damayon ba yun ang batas yung kabuang no? Kawatan kay mong manok ha? Ali mo ribe. Ali mo ri. Tagam yung dua kay bulok kay mo. Ya, maguna-unar ako yung duha kay kawatan makay mo. Muna tagam ninyo. Ben, tabang Ben, pandamay kay mo mimindi baligya. Bentabang.